Balik eskwela na ang mga estudyante sa General Santos City human nga usa ka semana nga wala nakatungha tungod sa magnitude 7.8 nga linog apan alternative learning modality una ang ginapatuman. Pipila ka classroom sub sa usa ka eskwelahan, temporaryong gihimong opisina sa LGU Jensen human na danyos ang City Hall sa linog. Aniya ang detalye. Wala pa nag face-to-face classes sa Dajangas West Central Elementary School sa General Santos City. Apan ang ilang teachers present sa eskwelahan. Busy sa printing ug pag-andam sa modules. Modular learning una ang ilang learning modalities sa karon. Sa mata grade level, doon na say teachers nga naka-assign alang sa distribution. Medyo okay naman po, sir. Pero yung trauma, andito pa rin po. Opo. Bali, hindi lang po talaga kami nagpapadala. Dapat po maging strong po pa rin. Kasi po, kailangan po sa servisyo. 2 days na po kami nag-start ng printing. And then yesterday po, nag-start na po kami ng release ng modules for week 1 po. Migahin gayod og panahon ang inahan nga si Lani nga magkuha og module sa iyang grade 5 pupil nga anak. Bisa na sa balay, ginasiguro matud pa niya nga nagatuon gihapon ang iyang anak. Yun, nag-aaral lang. Kasi hindi naman pwede muna sa school. Pero ngayon Makatrauma. Kailangan kasi parehas na to. Mahirap kasi kung dito sa school, hindi pa natin alam yung mga aftershocks. nagpagula og kamanduan ang LGU Jensen nga sugod June 18. Gibakwi na ang suspensyon sa klase sa tanang level sa pampubliko ug pribadong eskwelahan sa syudad. Apan dili pasabot nga mag face-to-face classes na ang tanang estudyante. Dunay katungod ang school heads nga musuta ug mupatuman sa pinakasakto ug pinakaluwas nga learning delivery modality. Lakip dinhi ang face-to-face classes, modular o online distance learning o blended learning. We will be providing SLMs, activity sheets, worksheets sa mga learners. Since mostly sa mga parents, they don't allow their children na mubalik sa eskwelahan kasi nga may mga aftershocks pa tayo. Gihatagan og green tag o safe for occupancy ang school building sa maong eskwelahan. Busa, karong wala pa sila ng face-to-face classes. Sa ilang classrooms una, temporaryong nag-opisina ang kadaghanan sa offices sa LGU Jensen. Ilabihang ni Danyos Mangod ang City Hall tungod sa linog. Pagbalik ng ating face-to-face, so we have to arrange that with them. So ayusin natin kung ano yung magiging arrangement natin. So priority talaga yung ating mga bata. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.